Presyo sa isda sa palengke sa Zamboanga City, misaka na og 20 to 100 pesos matag kilo. Pipila ka adlaw una ang bagong tuig. Ani ang report? Misaka na ang presyo sa pipila ka mga klase sa isda sa Magay Public Market sa Zamboanga City. Sumala sa mga mamaligyaay, ana sa 20 hangtod 100 pesos ang gisaka sa presyo sa matag kilo sa isda. Sama sa tulingan nga mapalit na sa 140 pesos gikan sa 120 pesos matag kilo kung itandi sa milabayng adlaw. Ang matambaka ug bangus ana sa 200 pesos matag kilo gikan sa 150 pesos kaniadto. Ang isda nga lapu-lapu nga sagad ginaandam sa New Year's Eve mapalit na sa 300 pesos gikan 200 pesos matag kilo. Matud sa mga mamaligyaay nga ang pagsaka sa presyo nagsugod pagkahuman ang adlaw sa Pasko. Ang taas nga demand sa isda karong holiday season nahimo kunong hinungdan sa maong pagsaka. El precio del pescado de ato nara aquí la changue. Subido ele mga 2 days ago. Usually el pescado si November, December na maya. Karo ya kayo. Hinuon matud sa ubang mamalitay, ipaigo na lang nila ang ilang budget sa ilang ihanda sa medianoche. Hindi na makaano sa mga budget. Pero ngayong New Year, pinin nyo maghahanda pa rin kayo ng mga... Opo, siyempre. Apan gipasalig sa mga mamaligyaay nga posibleng muubos ang presyo sa mga isda human sa bagong tuig kano sa gilaumang muubos na ang demand sa isda. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.